na mga choi. Na ko'y nakita diri nga armado. Diri, pikas! Exit! Entrance na! Mga choy. Paano ta? Aray, di sa kadali. So nagwatron si Abay Tom. Si mga nara ko na may magkuhan, abot. Ay, mag-sit up ako na siya. Ato siguro may karog Lake Danao ani ako man sa Heaven's Peak. Wow! So tara mga choy. Let's go! RX-150 Honda. Ang taway uwan, wala ko ang taway uwan, Honda. Pero may mag-abot sa simanga ni Abay Tom. Oh, kaya mali popcorn. Ningo na makogligo sa dagat. Pero so, manormal na tanan. At mawag tayo ng COVID. Pero kanus ka pa ano? Karumba, kanus sumuwa ba? Kanus sumuwa ba? Yan na ta sa Robinson's Place or actually, taga din lang si Tom. Dari nga esquina, patoo. Pero nag-prepare ko man siya god, kikaroon pa siya mata. Pagbuhat lang tayo na yung atas sa simangan. Dagom.
Iyo na lang. Ay, ano yung nag-abot sa amay ko? Alright. A few moments later. NANI?! Are you challenging me? Get over here! Denied. Alright. Balik ta mga choy, kagwag nakalimot ko sa akong Q-pass. Ako'y QR code pero ako kada sa Q-pass kasi pangayawan mig Q-pass nga to sa LAKE DANAO. You serious? Lutar yung roton na dito. Hindi mo uta sa Q-pass. Ay. Q-pass nalimtan. Ma, ako. Asa na siya ba ito? Ba ito? Ikaw ni? Ba ito! Karang pakabot? Karang pakabot? Oh, di pa dugay. Bili na ko, tol. Tara! Tara mga ka-choy. Nangat si Abay Tom. Rain is coming. Tara, Abay Tom. Speed, Abay Tom. Speed. I want your speed. Speed more speed. Agoy, maudi nga muuwan yun ang hugas ng ka. Ay, kansi ko da. Si Abay Tom na rin ko, tako wala. Ride. Nyaway rin ko. Pero sige lang. At-tarat-ata. Bakit ko? Our alma mater. Alma mater. Nahiwag pa niya Abay Tom mo eh. Abay Tom? Baka di na Abay Tom? Egi. Ahu. Ano to? Ang grabe so cool yun ang tricycle na rin. Wow! The familiar arm of North. Ako ya dyan sa kamera kay ngit-ngit. Ako ya dyan sa kamera kay ngit-ngit. You serious?
Naiko na uban nga pahimuan nila diri kuan. Ang ilang di ba mic? Ila ipadala. Kakita ka na. Oo. Oh, nay YouTuber po na ba nga mohimo sila yung ana kay para makabitan ng binani. Mabati man basahin nilang dagan. Basahin nila ang dagan kay hangin, mapil man no. Bagyo. O kaning ani okay ra. Ah. Hey, what happened? Silong tangad to. Ang tanda diri na. Kumalas. Abdan mi uwan. An hour later. Tara mga chuy. Padayon ta mga chuy. Padayon ta sa tong biyahe mga chuy. Ang tag di na may iwanon. A few moments later. Sa LAKE DANAO mag Dili pa kaya pwede pasudlan sir. Adi pwede pa sila bisag picture lang. Oh, dili pa sir. Ah, mau ba? Sige. Thank you, thank you. Di pa ko na pasudlan. Pasudlan sir. Heaven's Peak ta try. Yeah. Nakanto man ako sa dito. Nakanto ako mga papa dito. Sa Heaven's Peak? Oh, Ah, tara. abro na dito. Nakano sa dito. Ha? Kay katong rider. Asa to ba? Ito pa yung rider pa nila pa dito. Ano naman? Pasud kami. Dili gikan siguro dito, taga dito guro to. Ay, So, this is it, pansit. Wato na to si Abay Tom. Hey, what happened? Napit malahos. Kaya ito po.
Head to say. Yes, very far. Uy. Okay. NANI?! I'm back. Hello. Hello. Murag sa likod ani murag na lake. Muna mga choi, nakoy nakita diri nga armado. Muni si abay to mga choi. Si pamicture. Ngita siya unggoy. Ngita siya unggoy. Ngita nangita siya best shot, best angle. Dagan dito, pero ang problema, umakasod, bata. Sa LAKE DANAO, para sa LAKE DANAO. Tama ba? Serious? Pero sa LAKE DANAO, sila yung nandito. Sila hilig mo ito, basta dili ko, hindi mga ligo, wala ko ra ba? Kasual lang nga pagkuhan ba? Tawagan ni. Na, hato lang dili. Di ba kay picturean nga mag-anak ka ba? Saan? Ikaw, Picture? mo picturean ka. Saan, anak? Ah, Iraw. 1, 2, 3. Ayaw kayo. Ayaw kayo.
Okay, di alam eh. Abutan lang. Ako si Bitag yatag. Ito yung ticket si Pom. Nangaw na sila to mo. Nga ulit ah. Diri, pikas! Exit! Entrance na! Dip, dip, potato chip. Dip, dip, Kami na umusod potato chip. Dip, dip, potato chip. Dip, dip, potato chip. Dip, Ha? dip, Ba't sita? potato chip. Dip, dip, potato chip. Wow, ay, ringkot-ringkot! Are you challenging me? Wali na may mga choy. Wali na ta? Bisaguhan? Wali na na? Batsi na? Ringkot ko kay Kuan. Kamera. Sunod na kayo. Salamat mga choy. Bye-bye. Dito mi.